Hello ming adlaw. So kani nga time mag-agdo tag malay-balay kay tan-aw na to ang mga products sa Bahalinana kung naa pa bay mga stocks. Kay nag-display man ang Bahalinana products sa Kamulan Festival. Diya sa Young Farmers na booth, sa Municipality of Kadingilan na booth ug diha sa DTI Pavilion nga booth diya dapit sa entrance sa ground sa Kamulan. Kay naa may nag-order sa malay-balay so nagdala na lang pud dayon tag isa ka karton nga suka sinama. Para dili gansi sa biyahe laag dala panginabuhi. Para dili kayo uyog so ang isa ka karton nga suka diha nako dapit sa driver gibutang kay kung isa-isa ra pwede ra man diha isulod pero kung daghan didto gyud sa ilalom. So kay layo-layo man ang Kadingilan paingon sa malay-balay so daghan ta og namuni-muni og daghan tag na realize sa kinabuhi. Sa permero gamay pa mo ang nagsakay gikan sa bus terminal pero sa unahan daghan na ang manakay. Kung kita ra isa magbiyahe dili gyud na tumapili kung kinsa atong tapad. Kay bisan pagbutangan na tugbag atong tapad nga bangko pero sa unahan mangutana ang konduktor kung naa ba kay tapad. Kay naa gyud nay lahi nga molingkod or else bayaran nimo ang pikas nga bangko pero mamahalan na ka di na praktikal. So along the travel usahay kasukaon ka kay lain-lain ang baho nga imong masimhutan tapos usahay pud uyog kayo ang bus. Nailikuon nga dalan, kurbadahon ug usahay tungason. Nya usahay pud alingugong kay ang pasahero nang uban sigig tabi kung ano kuno ning mga dalan nga panggubon nga nindot pa kuno kaayo nganong dili kuno sa ilang mga dalan nga lapokon di pangbutang ang budget sa gobyerno. So sa unahan ay mang naog kay diha ra man sila taman. So inagnaog nila na anapoy musaka so kato imong tapad kung minaog na nanapoy kay lain nga tapad. Ug kanang bag-o nato nga tapad dili ta sure kung pareho nato og padulngan. Kay pagkataod-taod mo ana man na siya diha lang sa unahan napoy usahay labi naglayo atong adtuan kita na lang ang mabilin sa bus. Or di kaha na kay mga kauban pero bag-o pa sila nanakay. Sama sa atong kinabuhi lahi-lahi atong padulngan. Ug lahi-lahi pud nga mga tao ang atong makauban. Na imuhawa, napoy mo tapad, ingana ang realidad sa atong mga damgo. Usahay kasukahunta sa mga problema na ilikuon kurbadahon. Pero kung kabaluta sa atong padulngan, dili gyud ta mo naog kung dili pa mao. Dili nato ikumpara atong kaugalingon sa uban nga minaog na. Kay lahi-lahi man tag destinasyon, siya diha ra sa unahan kita layo pa atong padulngan. Maong kung malipong ta ato na lang sang antuson. Kung banha kayo sila, dili na lang kay nato paminawon. Atong hunahunaon ang atong tinguha og tumo nga makaabot ta sa saktong destinasyon. Atong baliwalaon ang kaigang ug kakapoy kay magbunga ra na kung makaabot na tapuhon. Atong hunahunaon ang rason nganong muadto ta ug dili ta magpalupig sa mga kurbada, susuka pero hindi susuko. Layo pa pero layo na. Gamayng antos na lang makaabot na ta. Gamayng aginod na lang makabot na. Atong isalig sa Ginoo ang tanan natong mga pangandoy. Kay siya man ang tinuod nga driver sa atong padulngan. Bisan usahay kapoy na lisod na pero atong ihangad sa kahitasan. Kay siya man ang tinuod nga nakabalo kung unsay naa sa atong adtuan ug maningkamot lang ta sa atong makaya. Permi nato hunahunaon ang suporta sa atong pamilya. Dili nato sayangon ang mga singot nga ilang gipatuluan. Kay kung makaabot na ta, kalipay pud nila. Sa panahon nga nakaabot na ta, dili nato sila kalimtan. Ato silang pahibaloon nga nakaabot ra ta nga safety ra. Dili nato kalimtan ang atong pamilya ug sa tanang mga tawo nga naghatag natong pamasahe sa maong biyahe. A friendly reminder from Bahalinana. So maora to kay nakaabot na kog malay-balay ug mag-display nako sa mga suka. Daghang salamat ug hinaut ang tanan makapanilap.